Gipaklaro karon ni Vice President Sara Duterte nga dili tinuod ang nikatag nga impormasyon nga napalgan nga wanay panimoot or unconscious sulod sa detention cell sa International Criminal Court kun ICC sa Dahig, Netherlands si former President Rodrigo Duterte kun Fprrd. Atol sa Duterte Run or usa ka fun run event kagahapong adlaw dinhi sa syudad sa Davao November 23, giklaro pa ni Vice President Sara Duterte nga or fake news ang maong impormasyon subay sab sa pagberipika sa maong balita. Niadtong November 22 sa dihang una nang naghatag usab og pamahayag ang abogado ni Fprrd nga si Attorney Nicholas Kaufman nga dili tinuod ang impormasyon nga napalgan nga unconscious ang kanhi presidente. At minahon ang pamahayag ni Vice President Sara Duterte. Naghanang nangutana kung tinuod ba tong nakita siyang unconscious sa iyahang room, dili to tinuod o walay nahitabo nga ingato. In fact, sa pagtawag natulog siya ato nga panahona and gitawagan siya sa abogado o pangutana siya kung tinuod ba nga nakit-ang ka nga unconscious sa imo ang kwarto siya wala. Samtang ginahulat sab karon sa BICE nga magbatunog maayong resulta ang desisyon sa ICC kalabot sa request sa defense team nga interim release kang Fprrd nga mahibaluan kasama sa November 28, 2025.